usa ka parebolo sa karaan nga Israel nga nagauluhan ang tulo ka hangyo sa usa ka mag-uuma. Kining tawo buutan ng alagad sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Usa ka kagabihon padulong matulog kining tawo, ang manulunda ni pakita ngadto kaniya og niingon, kay ikaw gikahimutan sa Dios, anak ni Abraham, pangayo sa tulo ka higayon, kay kini ihatag diha nimo. Timan ikini sa tanan nimong pangayoon, mga butang nga imong pangayoon sa Ginoo, doble ang ihatag ngadto sa imong silingan. Mao kini ang imong hinumduman samtang ang manulunda nakig-istorya ngadto sa maong tawo. Nimo ug ang tawo malipayon nga nagasud-ong niini, samtang siya naguna-una sa mga butang nga iyang pangayoon, nitungha sa iyang hunahuna nga mangayo siyag mga kahayupan. Nyanang higayunan nagampo siya, O Dios ni Abraham, Dios sa akong katigulangan, kung imong kahimutan mangayo ko 1,000 ka mga karnero. Pagkahuman niya ampo mga igsoon, nakabati siya kabanha sa mga mananap. Iyang gisilib sa maong bintana, nakita niya ang daghang kaayong mga mananap nga naa sa iyang natarang. Paglantaw niya, dunay kalipay sa iyang kasing-kasing na walay kasudlan. Apan dunay mga kabanha sa mga mananap sa unahan ngadto sa iyang silingan. Sa diha nga iyang giduol o gilantaw, ang iyang silingan malipayon kaayo nga nakadawat o nakabaton sa 2,000 ka mga mananap, doble kaysa maong tao. Ang tao malipayon apan dunay kasubo. Pero niya nang higayon na, mga kaigsunan, nausab ang iyang kinabuhi. Nagkabisi siya, pag-atiman sa mga mananap. O samtang siya mopahulay, na malandong na pud siya sa ikaduhan niyang hangyoon ngadto sa Ginoo. Nya nang gabihunan ni ampo siya, O Dios ni Abraham, Dios sa akong katigulangan, itugot unta nga tagaan ako og anak nga lalaki. Milabay ang pila ka mga bulan, mga igsuon. Nanganak ang iyang asawa og batang lalaki. Og ini kaadlay papahulay, gidala niya ang maong bata ngadto sa sinagoga. Iyang gididikar o gipahibalo sa mga tao ang mga panalangin nga iyang nadawat. Samtang siya nagalantaw sa unahan sa maong pundok, ang iyang silingan malipayon usab sa pagpahibalo, kay bag-o pa lang kini nanganak og 2 ka bata nga lalaki. Kambal mga kaigsunan, didto sa iyang kasing-kasing nitimaw ang maong kasubo. Abi ninyo niuli ang maong lalaki ngadto sa ilang balay masulubon. Nausab ang iyang pagbati nga malipayon. Og ang tao dunay kangit-ngit nga emosyon sa iyang hunauna, sa iyang pagbati nga daw wala muhawa sa iyang kasing-kasing. Mo'y hinungdan nga nakapangayo siya sa ikatulo nga higayon ngadto sa Ginoo. Niingon siya, Dios ni Abraham, Dios sa akong katigulangan, itugot mo unta, palihog lugita ang akong tikas mata. Mga kaigsunan, ang gipangayo sa mga tao, makahatag kaniyag dugang nga kasubo. Og nipakita ang maong manulunda og nagaingon, O tao, anak ni Abraham, nganong kiniman ang imong gipangayo? Abi ninyo mga kaigsunan, ang tao niingon, mao na lang ni nga paagi nga matagbaw ang akong kaugalingon, kay dili ko makasud-o ang akong silingan magalantaw sa iyang 2 ka mata sa mga panalangin nga naa kaniya. Ang kasubo mga kaigsunan nga iyang nadawat, nagahimo kaniyag miserable og nagahatag og kasubo ngadto sa iyang silingan, kay ang iyang silingan dili naman makakita sa 2 niya ka mata. Niingon ang manulunda, O taong buang-buang,
Nahibalo ba ikaw nga ang imong ikatulo nga hangyo dili ihatag sa Ginoo? Dili kay ang Ginoo dili kasaligan, kung dili ang Ginoo puno sa kaluoy ug grasya. Ang kasing-kasing sa Ginoo nasubo sa imong paghangyo. Nining paagiha mga kaigsunan atong nalantaw nga nagapahinumdum ka nato nga ang napulo ka sugo dunay sugo dito nga ayaw pangibog. Ang pangibog makapangawat sa usa ka malipayon nga estado sa atong kinabuhi. Ang katagbawan iyang kuhaon kung imong ikumpara ang imong kaugalingan ngadto sa tawo nga daghan kay nimo, mahimo ikaw nga makaluluoy ug masulub-on. Ug ang imong kaugalingon imong ikumpara sa tawong dunay dako nga kawalad-on, makapatumaw sa imong garbo. Makaigsunan unsay punto, ang gusto sa Ginoo doon na tayo pagkakontento kung naata. Kaya nagaingon ang Ginoo, pangayo bisag unsa pinaagi sa akong ngalan, o kining imong gipangayo kung muhaom sa kabubuton sa Ginoo, ihatag kaniya magamay man o madako ang butang nga atong makuha, nga doon na tayo katagbawan ug makapasalamat sa Ginoo na pinaagi niini, doon na tayo malipayon nga kasing-kasing ug katagbawan sa pagkinabuhi. Maayong gabi buntag udto mga kapaglaom.